Good morning. Yan mga partner. It's another wonderful morning diri sa Maapag. Okay, narata sa nakita ninyo diri ang likod sa amahang balay. So basakan siya. Karong adlaw mga good partner is a special day. Dumikan kay birthday ni mama atin. Yan. So gabi ilang miniabot. Gikantas Cagayan yan hinidi para pag celebrate together sa iyang birthday. Okay, ako ipakita ha si Mama. Hello Mama. Birthday Mama. Salamat. Kailan edad ni Mama? 60. 60 year senior na si Mama. Praise the Lord. Yan. Si Mama ating yung ka 60 karon. So naalami ko diri mga partner diri sa Maapag, nalami ng salo-salo mga parinti diri. So naghanda-handa lang ginagmay ana para sa birthday Mama. Okay. Hindi Margie. Hello, good morning. Gawas na ako nung sa dryer. Yung mga kaparintihan si Biti, si Jonas, si Doros. Jana. Tuwing. Mama. Awan si Papa. Si Daimi, nag-prepare sa ihang decoration, si Rose. Si Bubong og si Kasukian, natulog pa. Isang gabi, isang Si Gabi, muna among master cooker sa Ritson. Ang tuon karong Ritson partner. Yan. Si Biaropol, ako kinapos ng gagaw. Karena ubijuha o. Ubijuha ka panet. Sumira kong taka. Naglamas yan ko sa guys. Ayan. Ay, sorry, butang day. Ha? Sorry. Ang pokon ni. Nyagoy ah. Dagway. Si Mama niya po na 60. Yeah, praise the Lord. More blessing, no? More kuan pa mabot sa iyang life para good partner. Manikamot lang puntaan para naputay makampan sa atong ginikanan po. Mahatag sa ilahang malipay sila na naman sa atong ginikanan. Nag-prepare para sa badal sa litso. Kasi maingon ni mo Mama. Birthday. Mrs. Yes, praise the Lord. Kay 60 years old as Mama. Years old. Ikaw pa magpilan. 65. Papa pa ng 65 na karong April. Ito. April. Sa channel mo sa YouTube dai. Singalan. I-promote, sige na. I-promote. Promote
subscribe my YouTube channel, Daily Olive. Oh, nasa YouTube channel partner. Subscribe ninyo. Ah, Tanaw na nagsilpo na. Gabang mo siya. No? Kumata o? Picturean siya. muna akong manghod nga. What? Abordidoy. Ito gani. Ha? 2 ka hektarya kapin ni partner. Kaluyan silang mama ni ug papa dagkos lang harvest. Wow, yan. Ang nag-birthday, maro po nagluto. So, oy. luto. O may kabalo mo luto. Oh, mo yung biko ha. Hindi ko nga arnibal. Bukod ka na yung mulod. Be, ligo na be. Hello, mami. Bagong ligo. Umot na. Oh, saan na? Cellphone? Batang kwan. Giovanni. Ligo ng bata, oh, ni Jonas. Biko. Tad kwan partner. Kini para asaon ni bay, halang-halang. Halang-halang. Mga kwan ni siya kanang pinais manok, panis sa manok. So, abangan mo niya partner ang mga kasatagsa na mo kan listens kang mama o niya mga lunchtime. Igo po tumabot ang kuan cake ni mama o sige ni maluto ang lechon. So, abangan mo niya partner ang mga message sa iyang mga anak. Masig hilak si mama. Mistorya si Ubay. Yan partner, nangaon, mamahaw ta. So, ang musudan is sampay na. Nagiluto ni Ubay. Susulim ka di Daime. Mama. Yan, mo ng birthday girl na mo ron, si mama. Kau lang sa sampay na, ha? Lami kayo na, hurot na dayon. Ikaw, ang kaon dyan. Dong, sila kag-anak. Vlog first. Lami, dili. Naman, lami. Yummy, yung papa na. Lami. Basta dagan to sila dito. Bay, wala ka dun, bay. Baboy. Baboy. Dugo mo yun. Yeah. Pareha lang. Tapos to eh. Ang isa, Ay, tawad. naghan ng bata eh. Ay, sundalo dito. Ako kinakasgang yaan. Sakay na punta na yan. Asa? Matulang na siya. Asa mo lang? Oo. Ang gapan ka dito, Lik? Wala man, nagmotor ko ting. Kanya. Mura mo nagsin mo. Kuan ba? Sarap sa kusina. Ako hindi rin. Wala pagsima ng bako. Oo. Sige, okay. Ano ba bawaan? Ano ba bago? Segundang yaina ni. Segundang yaina. Segundang yaina. Ako na kakalong siya. Dalang kawan sa bay na day. Ang bay na ba? Adi lang lagi ko lapit. Ibus manok na parin ko. Ayan, nanay kuha ni mga partner o na akong
Akong ayaan nara sa likod. May ikyo. Ay, dito na. Kasi mga ayaan. Mga ayaan yan. Ayaan ako kapilato day. Akong sister. Akong sister ug akong ayaan. Balit mi cake ni mama. Stop. Stop traffic. Alright, ang cake ni mama, na ang cake ni Kuan ni Daimi. So, surprise naman ni mama yung cake. So, naami karon sa Valencia. Yeah. Hello! Ulit sa mi cake ni mama kay karon ka tilos mga cake nga. Cake nga labi. Cake Cake nga nga labi. mahal. Vlog. Big vlog video. YouTube. Makita ka sa daghang tao. Kita ka na sa tibok Pilipinas ya. Mura ka artista na ya. Ako. Ako nag-dance. Dado yung nagpando manahe ka tao. Ano na pang Muslim? Nagbaka lagi ang kuan pulangi oh. Kusog kay agas no. Nako, tawa. Kusog kay agas. Wala na ganyan mo. Di ba ni mabak? Na to, wala daw kay dulo. Kusog kay ang kusog kay ang agas. Kusog kay ang agas. May dam siguro dam. You're so Pero kada diyan no butiwason nagbuhat no. Oh, kaya matulog ko na sa iba dayon na. Dito na mag-abi ang rila ko. Mabalik na may maapag. Mga yan, ugma po diyahang birthday. Ang birthday po ni Aya. Ugma. Bili akuan. Advance happy birthday Aya. 64. happy birthday. Kaloyan mahing lawas. Ang lawas. Perminti. Wala kabalo mo mama nga na siya cake nga Surprise. money cake. Cookie. Ang iyang nag-expect siya nga iyang cake akong sa juicer na ra. Special na kay 60 na gusto mama. Special kay Dibo niya. Agibutang na to balon ni kuan. Dibo niya. Dili pa to sa kadekorator kay nasa ko ang mga mahalagang appliance ay kuan accessories sa iya. Accessories. Okay, mao ni ang dalan padung sa maapag tungod kay ang among buutan nga mayor. Bakod na to sila. Siya yung gisiminto ni. So gamay na lang kuwang maabot na gyud dito sa maapag. Kaway. Kaway, man yun ang agos sa maapat. Happy birthday na. Ba? Desire is invalid.
especially sa iyang mga igsoon nga nasa layo, kay Aya, kay Yuyo. So, alin na ba? Dito kayong birthday na. So, ako kayo magpasalamat no sa Ginoo na 60 mama new. Di mo niya niya. Wala man siya na-experience no itong 18 years so among paningkamutan uban sa among mga igsoon na baka birthday niya siya. So, mapasalamatan din ni sa Ginoo and especially sa mga igsoon o kaparintihan no nga hindi na ako na mag-anhin. Wala gid yung matter. Mako, mako, tanan. Yehey! Walas na bahalang naik checkpoint pero labian ka checkpoint so pasalamatan yung tanan nga laman na ikaroon kasi may nanan so magaling ni mama. Yan, partner. Daghan kay mga tao, mga pamilya, mga igsoon, mga anak ni Mama. Happy birthday, Mama. Ate. Ako pa pangan ang kinabagulan nila mama. Sa atong pandemic na nahitabo karon pero naningkamot din siya nga makaalis. So yo Brindo. Unsa man ang imong alin niyo? Para nagira. Asa nagdala ka siya? Oh, wala mo kamulihan nila ni mama. Yehey! Iyo, Freedom. Message ni mo, yo. Ato, yo, dito, yo. Unsa man ang imong makasulti sa birthday sa imong igsoon nga gwapa of course. Ako man ta atong mga kaliwa. Alala yun rin. Mike para madunggan nila. Sige, sige. Sige. Nag-mic sa ako na itingog. Uy, kadungog. Pasalamat daw siya. Pasalamat daw siya nga nabot ni Mama 60. Yay! Ay, paglawas ka, daghan pag yung katigigan. So, ang sunod! Isa mo may sunod? Siyempre, the most, pinaka-doon ni Mama, kay doon magiging sila Yaya, ang iling! Unsa man ang Why, lakay! Yaya, Aliyah! Unsa man yung may sulti, Mama. Ano na ka, napikaw na lang ang pagsoy. Ala, Aliyah! Ang sabay ko din po sa... Mga bisita sa ako igsoon karon kaya niya. Ako nagpasalamat dito sa Ginoo nga gaan ko. Present kami sa birthday ka 60 niya. Nakikon siya yung mga anak. Yung mga igsoon karon sa tayo sa Cagayan sa lugar. Ilan higidire ako pagkakasi sa kasi kung taon na. Salamat kay Ida ko nga ako pagkakasi. Una nga malitayong sa mga pagkaon na iandan dire sa akong igsoon. Magpasalamat dito. Tagaan pa sa galing na birthday sa salamat sa tanan. Salamat. Yehey! Hindi ko kaya lagi sa kuwaraga. Okay, so una na mapasalamatan din si Yaya, no? Emotional. So, pinaka-last na igsoon ni Mama. Wala yung pinaka-guwapa. Oh, welcome! Okay, so kaya siguro, bahala yun. Mag-quarantine pero galihan yun yan si Mama sa birthday. Sabi mo mga quiz. Eh, di ba mabigo ka ng mic kung same ko? Magtapos ang magson na anak
Okay. Thank you, good. Thank you. Thank you. Okay, no, grabe kayo daw ang mga princess. Actually, daghan kay lang si Mama. Daghan kay lang si Mama. Magpala na ta, volunteer. Volunteer mo. Wish. Kuyog si ate. Kuyog si ate. Okay, parang si Kuya Judas kagka-volunteer. Kanina pa naminaw ko. Parang si Kuya Judas pinatay. Sabay, ito na ako nga mahata ko. Wish para kay Mama. Eh, yan na, Jay, yan na. Sige na. Wala na nangay. Sige na, sige na. Ganyan na. Merry Christmas. Mama, mabinaw ba? Basta kabisi na. Wish lang na ako sa mama nga. Happy birthday mo, boss. Eh, tama na. Okay. Baba rin naman ang kuhan. Ang mic na to. Okay, so mga tanong. Ang dakuhan. So sa mga babae. Si ate. Ayun na ako ba naman si ate Margie. Yeah. Peday. Sige na. Ay, sabi Oh my God. Emotional tayo. Sige na. Hindi ko manggol. Happy birthday sa akong mama no. Sayang ka sa ate. Ako lang ang kayo mo sa akong mama nga. Dagan kay salamat ma. Nakaka-permis sa mo ang kanan. Asa sana makikita ka permis support sa mga salamat sa mga Miss Mama happy birthday. More So, ganito. Okay. Okay. Okay, sa mga kapuno. Okay. Siyempre, ang mga kapuno, yung mga Nagawang na ako. Nagawang na ako. Okay. Hindi ang naibuot, yun sa tagang mga kapuno ni Mama. Ang pinakakulangan, kapuno ni Mama. Yay! Matapos pa. Bihat na rin sa mga kapuno kay Bata ni. Dagan ang kapuno ni Mama. Umagat. Okay, no, so mga apo gini Mama is naalagaan niya halos talaga. Si Kasi kay Mama ni. Si Kasi ang kamagulan ni Mama ating. Sige na. Happy birthday lang. Ay, maulaw. Sina, Be? Maulaw siya. Okay. Maulaw si Kano. So, paano lang? Siyempre. Nakapunan. Kamanghuran. Kamanghuran, anak na sa atin. Nakapunan. Gamay lang, speech lang. Wala ka last na lang. Wala secret wala pa. Secret. Privacy. Privacy. Kami privacy.
ang banat ay, pinakalas. Si Papa pa. Ang banat. Si Papa si Rinay last. Sunod si Papa. Bata mag-wish para sa iyo. Papa, ikaw na last. Pinalagang asawa, di ba? Ang bata ka inis, mag-wish lang. Wala mo na, wala ilis eh. Grabe mong pagsakripisyo. Anything. So, maminaw na na kung unsa yun ang ingon ni Papa. Para sa iyo asawa. Bakos ka ba? Pagmata sa buhay. Maminaw na kasi pinita. Sige, ma. Ay, magod mo niya. Di ka agit sa to. Sige na. Sige, ma. Wala na, right? Sige na. Sige na. Ilaw. Mayong ito sa tanan. Sentimental ba yan daw? Ako dili ang tago mo istorya kay daghan yung luha mausik ba kay sentimental kayo ko. Ako rin mo buon sa istorya. Birthday mo sa masawa. I love you ting. Pakpak! Pakpak! Yay! Take to. Last na, last. I love you ting. Gikilig, o tuguan. Wala uyab sa laulang ka doon sa mga ito na mga kuhaan. Kabalo ko daghan pag itunta gusto mo Gano'n kayo. sa mahirap yung mo. Mga tago mga encourage kay mama pero limited yun kaya itong oras kay grabe ka kuhaan kay ako yung magkuhaan na saan. So ato na lang naiyagi sa pag-ampo para kay mama nga sa iyang birthday karon nga adlaw. Atong pag-ampo pero ako nga tagupag-ampo sa birthday ni mama karon. So before na mag-proceed sa tanan, syempre pangayon nato ang buwan ni mama kung saan yun ang iyang gibati karon di ba? Siguro sa nalipay di ba? Manguli na lang dayon to. Ayaw may kay buwalas. So lahi kang buwalas kagayan. So atong dunggon unsa man ang response ni mama sa among gihimo sa atong gihimo karon. So pagpakad mo sa birthday. Yay! Nagsaga ni siya ka istorya pero atong sige. Sige. Salamat ko dako sa akong mga anak nga gihimo ni karon sa birthday nga ika-60 ilagyo ni. Ay pagilak-ilak. Ay, emotional. Emosyon ay pagilak-ila. Ilagyo na hindi surprise ako ngayon ayan nagtabok na tanan mo. Kaya salamat nga silingan nga niya karon nga nagsaksi sa akong ika-60. Yay! May to. Oh, manganta pa man tao. Excited man kayo ta tanan. Okay na si Pastor Nick. Yang na ako si Pastor Nick para sa pag-ampo. Pastor Nick, bilis na ang mga prayer na para kay mama kay. Di-textan na ako si Pastor Nick bakit busy pa sa work. Hindi yan sa mga Pastor Nick na ako nila. Mag-release na ang mga prayer kay mama. Kung wala na kay istorya, pwede na ito na i-kuhaan nga mga pag-ampo para kay mama kapag Ilong takadali at ang pagkampota sa Diyos kaya katong kinabuhi niya mas Ginoo pasalamatan dali pag-aapil man ka isa naman sila. saan naman mo pertiga ko rin mo karoon Ay! Ate! Anak man tala ka na. Anak ko na. Anak na. Pakita ko pa. sige mag-apunta dalay ko nagmaan mga Diyos tingatak na Ginoo sa kapuntuhon nagapasalamat kami kanimo sa higayon o panahon nga imong gihatag kanamo bisan pa o Dios tingatak na nga ka-celebrar kami nagamaya kami o Dios because your word of God according to Ecclesiastes panahon sa pagmaya panahon sa pagudyaka sa wali nga panahon Ginoo 60th birthday Ginoo ni Mama Ating o Dios imong panalanginan ang iyang kinabuhi imo pa siya Ginoong i-bless sa tanang pagabuhaton Ginoo nga ma-enjoy pa niya kining iyang mga apos kaapuhan o Dios
nga diin mahimo siya panalangin sa tanan o Dios. Salamat Ginoo, even sa kay Papa Siring, kanindot kay nga bana o Dios, ikaw Ginoo sila kinabuhi. All the glory and honor God ang may balik pa sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Louder, gusto kay wala nung sinula kay 60 na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lola Ate. Okay, dito rin ma. Dami surprise sa imo. Birahan. Birahan na. Birahan. Dali lang. Sige, tayo lang. Sige. Yay! Happy birthday, ma! Happy birthday. Ay, agsama din pa. Are you surprised ka ba? Ano daw? Sobra. Happy ka? Happy ka? Happy ka? Sir Anes. Ayan partner, maniod to na partner, maniod to na. So, na-surprise si mama sa iyang birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Ang inaway pagpalain ka ng buong may kapal. Nabigyan ka pa niya ng maraming kaarawan. Liligaya ka sa buong buhay. Happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday. Ano ang handa mo sa iyong kaarawan? Happy, happy, happy birthday. Naway pagpalain ikaw. Happy birthday to